ang pagpanginit ba sa lawas o lain ang pamati? Sign ba na sa barang or nayawaan? Hello. Ano man talaga nga itong grupo? Hello. Okay. So, kanang pagpanginit sa lawas, sign ba na sa barang o... Hello. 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 So dili na to angay i-spiritualize tanang butang. Kung pananglit nanginit imong lawas, kanunay kang manginit, ipa-check up in taon nagdoktor. Pagpa-check up mo sa doktor, kay basi gihilantan day ka. No, sige lamoy kag rubas ana mao nanginit ka, mao na adyaw pasanginli ng demonyo. So mo no nga ang atoa gyud nga kining ug naman ganit tay gipamati sa lawas, pinaka-safe gyud to himuon mo consult tauna sa doktor. Ngano man kay kun ang doktor na gani ang moingon, wa kay sakit. Negative ang laboratory. So ana na ta magduda nga ang atong balatian posible demonic in origin. Mo na moduol na ta simbahan. Pero kung pananglit niya naman mo dinhi karon, nahibaw naman mo unsaon o gaduda jud ka nga nagiatake ka sa yawa, mag self deliverance ka. Why mawa nimo? Bisan pagwa ka mayawa kung mag-deliverance ka sa imong kaugalingon o magpa-deliverance ka sa imong bana, walay overdose sa prayer of deliverance. Mao na nga og wa pa kay panahon nga ipadoktor, mas maayo nga mag-deliverance ka sa imong kaugalingon o magpa-deliverance ka sa imong bana o sa imong asawa kay aron masiguro kung kana siya nga sakit natural ba o dili. Kay kung iya na sayawa duna gyud nay maayong epekto, mawa ang imong sakit o ang nakakuyaw lang og inig-deliverance sa imong bana og mo grabe ang sakit mo react ka. So anang panahon na nakinahanglan na gyud kag exorcist kay angay kang i-process kay anang tungura di ay lawom na ang stronghold sa evil spirit og dili na makaya sa imong banara. Mao na kinahanglan og guide sa team. Mao na ito bag. Okay, time check 11:40. 11:35. Brad, dili kasal sila mama og papa. Kay si mama kasal sa laing lalaki. Unsay angay namong buhaton? So ingani kung pwede ang imong ginikanan moduol og pare o canon lawyer, mas maayo canon lawyer gyud para ma-check kung katong previous nga kasal sa imong mama valid ba to nga kasal or dili. Kay kung pananglit invalid to, pwede to siyang maanal. Kung nanay ma-declare na sa simbahan nga kanang katong unang kasal invalid to nga kasal, mo na nga imong mama papa karon pwede na silang kaslon. Kay invalid man di ay ang unang kasal. Pero kung pananglit valid tong kasala, di gyud to as long as buhi ang maong previous na partner, di gyud sila makasal sa imong papa. So unsa may angay nilang buhaton? Dunay duha ka butang nga angay buhaton sa mga nag-ipon nga di gyud makasal bisag unsaon. Una, pinakalisod gyud magbuwag aron maputol ang sala. Pero pananglit di kayang magbulag tungod kay naanay mga anak, nanay mabay na sa obligation magkuan sila, dili sila magbuwag, pero dili na sila mag-ipon isip magtiayon. Mag-ipon na lang sila isip murag igsuon ba as brother and sister. Nga dili na sila magdog, dili na sila magkontak isip magtiayon, kaya ang ila na lang ang i-focus karon ang pag-atiman sa ilang mga anak. Ang problema lang ana kay kadaghan kuning tambag ana, matay di pwede brad di jud madabrad og di magdog brad. Ay ikaw so inay problema. Problema jud hinuna kay di man makapugong. So mo na maoro na ang duha ka paagi, magbuwag or magpuyo sila isip managsuon na dili na magdog. Kung di makaya, dili pod may mamugos kay inyo manang kinabuhi. Mo na ito ba?
Okay, dugang pangutana, Brad. Ang akong pangutana, unsa kay akong buhaton ani kong anak nga spiritually dry naman, Brad. Kay matured na siya. Sa gamay pa siya, Brad. Uban gid mi magsimba. Unsa may akong buhaton, Brad? Spiritually dry na siya. So, aton sang i-check ug unsay naka-cause sa iyang dryness. No, dili jud ta kanang maayo jud nang naay kumpletong detalye ba. So, nganong nahanaw ang iyang pagtuo. So, kay kasagaran god sa mga bata, kay kasagaran ra ba common ra ba gyud natong mga Katoliko, paigo ra nato na magrosaryo ta. Unsa dadto na tog simba atong mga anak, pero wa gyud tay time pagtudlo sa catechism sa atong mga anak. Tata, na eleksyon ba? Sige, kay ngaon man ta, samtang gastrostoria ta, atong isgutan ron, ang first article sa credo, I believe in God, the Father Almighty. No, mo na kahigayunan nga magtudlo tag catechism. Kay once gani nga naay daghang vacuum, daghan siya wa masabti sa tung pagtuo, kay ang iyang pag-express siyang pagtuo is external ra bitaw, pero deep inside daghan siya wa masabti. Inigabot sa mga problema o pagsulay, madry gyud siya. Madry man gani nang gatuon, madry unsa nakaha nang laktod jong wa kasabot. So mo na nga i-check na to unsay hinungdan, basin og lack of knowledge. Wa siya kasabot. Unya unsa may mga panghitabo nga dito nagsugod ang iyang dryness. Nagsugod ba ni sa dihang gibuwagan siya uyab, wa siya kadawat? Unya pag-take og bar exam o board exam, wa kapasar, mao ton complain na siya sa Ginoo. So i-check na to na tanan. Unya atong dawaton ang iyang reason. Dili nato kasabaan, sabton. Kay kun ato rag wa do kan unsa na makang nairihis na makamusamot nagkalayo. So ato unang i-check unsa ug kanus-an ay nagsugod, unsay rason nganong naingana siya. Then ana ta mo educate. Mo lang nga challenge ni sa ginikanan nga kitang ginikanan magtuon ta sa atong pagtuo. Kay unsa may atong itudlo ug wa ta kay bawag unsay itudlo. Maghuwat patag kinsay si FD mo dong sa atong bay kay edukar atong anak. Dako kay nga trabaho. So unsaon na to ng bataa, iampo ang iyang conversion, then mughimo tag dialogue. Kana gyung heart to heart nga dialogue nganong naingana siya, then ana na to siya hinay-hinayon og pasabot sa ato pagtuo. Dili nato ipamugos kay ngano man sabton nato og nganong naingon ana siya. Unya sabton ato pong dawaton nga napo tay pagkuwang anang dapita. Kay ning nabugnaw ang pagtuo, gawas tingali kung wa ka magkuwang og tudlo sa pagtulunan, pero wa jo ka katudlog pagtulunan sa imong mga anak ngano unsa nang indulhensya, unsa nang kumpisal, unsay epekto sa kumpisal, nganong mo kumpisal sa pare, nganong magampo, unsay mga epekto sa pagampo. Kung wa ta katudlo na dawatang kamatuoran nga na kay pagkuwang. Mao na itubag. Okay, dugang pangutana, Brad. Duha niyang pangutana pero usa ra ka papel iyang nasulat. Pwede ba nato ni dunganon? Okay, God bless mga brother. Ang among crucifixion or crucifix naa sa among altar, pwede pa ba gamiton nga naa na may liki sa tuhod dapit? Nana ko niliki, Brad, ang ilang crucifix. Pwede pa ba nila gamiton nasa tuhod dapit? So pila na lang ka question bro kay time na gyud. Napay tulo. Paspaso na to. So pwede pa ba naning liki wa pa man kahapon ngog na nabuwag gyud ang tuhod. So kung kuan lang pwede ra na ninyo gluhan bagamay kana siya pwede pa na batawa pa jud ma-deform. Pero kung natangtang na gyud dili na niya pwede. Another question, okay, bro. Okay ra ba gamiton ang guide sa rosary nga napalit na mo sa mall? Angay pa ba ni pablessingan? Wa pa ma-bless na. Wala pa, napalit gikan sa mall. So napalit gikan sa mall, wala gyoy gibaligya sa mall nga giblessingan daan. So angay jud na ninyo ipa-bless. No, kay bawal gyud na bisan pa tingalig na ay napalit mo sa online nga gi-bless kuno daan, dili gyud na siya pwede. Dili na to pwede paliton ang gipangblessingan daan. Kung gikan siya sa mall, wa pa gyud na blessing mo nang anay niyo pablessingan. Mo titubag. Okay, dugang pangutana, if magtukod og balay unya dihay patutuo nga gihimo unsaon man kini pag-renounce, kinsa man ang mohimo pod ini?
So ipangutana na lang na sa case officer nga kanang naay mo handle ninyo unya kay taas-taas ang pagka-explain ana gamay yamo na tay oras ning lapas na ta. So Okay. ipangutana sa case officer. Okay, last two. Okay, Brad, kinanglan ba yun nga ang imong maninay ug maninay sa gibunyagan ta, maupod ang maninoy ug maninay diyang kaslon ta sa simbahan? Tuo ba na, Brad? So unta na ang practice nga ang maninoy sa bunyag mao pod aron ma-continue ang iyang obligasyon. Pero wa po nag-istrikto sa simbahan ron kanoy uban namatay na ning abroad na po. Pwede ra pod wa po naging og dili na fix nga balaod. Kun mahimo ang maninoy sa bunyag mao ra po'y maninoy sa kumpirma og sa kasal para mausa ang iyang obligasyon diha nimo. Mo titubag. Okay, last pangutana, Brad, ang akong anak gitagaan sa albularyo og agi tagna sa albularyo nga gikaiggan og dili ingon nato. Donak kunoy duha ka anak usahay magsinggit siya, dunay abugon, pawaon. Tinuod ba ni Brad nga duha iyang anak kay naay naibog niya nga dili ingon nato? Duha iyang anak di makita ang isa. So kana siya mga tuo-tuo gyud nagikan sa albularyo. So aron so na siya mas makasabot ka ana isulti ang detalye ana sa deliverance minister nga mohandol nimo niyang palis para magiyahan mo ug ang imong anak. Mo titubag bro. Bro, nailas bagid bro. Sala ba ang makaon og mainom sa dugo sa halas nga kubra, baksan o uban pa? Muinom og dugo sa baksan or kubra. So Sala unsa ba? may purpose nimo sa pag-inom? So unsa ka wa karo pa ko kadungog na mura man nag kung ang purpose is medicinal, naay purpose nga makaayo ba na siya kung makatabang ba na siya, kung naa na siya kanang matawag na to nga maayo nga epekto, basin pwede pero atong klaruhon ang anong hilaw man pod. No, dili ko makatubag anang kuana. Ato unang sutaon unsay imong rason ngano imo nang gibuhat. So mo na itubag. Okay, pwede ba nako i-appeal ang prayer sa handbook kanang entrusted our home to Mary's help kon magrosary ko? Okay. Joseph. Doy. Microphone doy. Yes, pwede na to ang gamiton tong naa sa handbook ni Padre Sikia nga kanang pagampo ni ni Mama Mary, i-entrust na to ni Mama Mary ang mao nga ang atong balay. So pwede siya gamiton. Hello. Okay bro. Okay, ikaduhang pangutana, Brad, unsaon man paggamit anang bracelet rosary? Bracelet rosary. Bracelet nga rosary saon siya paggamit. So for example, gabiyahe ka, pwede nimo nang himuon nga magrosaryo, patakana siya kana pong mga lain na kanang ejaculatory prayer bitaw. Every time na ata sa temptation, mangayo ta sa Ginoo og hinabang nga nasuko na tagtaman-taman, instead nga maghuna-huna ta kanunay sa tong kontra, atong itipas atong una ipunting na to sa Ginoo. Mao na mo gamit ta ana nga mga prayer moingon tag my Jesus mercy, I love you Jesus, I love you Mama Mary. Kana may nga na ba ejaculatory prayer o kini gitawag nga to aspiratory prayer. Pwede na to gamiton ang bracelet rosary. O labi na to mga tao nga nag-struggle bitaw sa addiction sa pornography, addiction siya sa tagay, daghang mga negative thought, magamit na to na siya nga kasangkapan nga ato mohimog pag-ampo. O pwede siya sa rosary or any prayer kanang gitawag tog ejaculatory prayer. Effective na siya. Prayer na traditional na nga prayer sa simbahan pero wala naghimo karon. Mo nang angay to nang ibalik. Example ana, Jesus I trust in you. Kanang moingon ta nga my Jesus mercy. Kanang Lord have mercy, Christ have mercy. Kanang mga ingana nga prayer mugbo nga pagampo nga nangayog hinabang sa Ginoo. Nya kana pong mga aspiratory prayer, mga pagdayeg ug pagpasalamat sa Ginoo. I love you Jesus, I thank you Lord Jesus, praise be Jesus and Mary. Pwede na to na gamiton. So pwede siya gamiton para sa rosary o sa gitawag na tog ejaculatory prayer or aspiratory prayer, kanang bracelet nga rosary. Mo nito ba? Okay.
Follow-up niya nga pangutana, Brad, pwede ba ng bracelet o rosary ipasuot sa batang masuso? O kanang sibo pod sa iyang kamot. No, kanang sibo ra pod sa iyang pwede ra gud kay sacramentals man na siya. Mas maayo pa na kaysa anang imong nay murag bujangjang bitaw nga kolor ng puwa og itom. No, kay proteksyon sa buyag. So, mas maayo pa ang mga sacramentals or kining brown scapular, pwede nimo nang ipasabungan nimo, apel nimong bata, investigator, i-apel nimo. Or ini nga sacramentals pwede na ipagamit sa mga bata nga masuso. Pwede kayo. Okay, follow-up nga pangutana o dugang pangutana, Brad. Mayong buntag, bro. Bro, mangutana lang ko about anang tattoo. Mahimo ba ng tattoo, bro, nga mahimong doorway sa akong harassment or oppression? Yes, batod pa ni Father Gabriel. Ang ani walay official teaching sang simbahan sa kanang kabahin sa tato gyud. Pero ug atong basahon ang Biblia, yani ha, 1 Corinto kapitulo 6 20 nga ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. Mo ni gyud ra, wala ba kamo masayod nga inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo nga gihatag sa Dios kaninyo. So ang atong lawas na nahimong templo sa Espiritu Santo, labi panahon sa bunyag. Nasumpay sa 20, busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. So ang atong lawas day gamito na to for the glory of God. Karon ang pangutana sa pagpatato, ang pangutana sa imong pagpatato, kinsay na himaya? Ang Dios o ikaw? Kay kung pananglit, wa mapasidunggi ang Dios sa imong pagpatato. Kay ang imong napasidunggan, ang napasidunggan ikaw. So mo to kung giingon ganiha nga makasa dito pagpangawat kung atong kawaton ang dungog ug himaya nga angay untay atong ihatag sa Ginoo. So nakasa taana og sacrilege kung atong gipanamastamasan ang atong lawas. So kung kining magbugal-bugal ka aning sagrado nga lugar makasa tag sacrilege, how much more nga atong lawas templo sa Espiritu Santo. So mao din nga dili siya imposible nga maharas ka sa yawa. Pero although ang mga exorcists ningingon dili nay mga opinion sa mga exorcists o anang discoveries nga dunay mga tato nga makakos jud siya sa demonic possession kay mao ni mga rason. Una, ang ink nga gigamit gi-consecrate sa yawa. Ikaduha, ang artist mismo, satanist or occult practitioner na siya orasyon o di ba nakigpak sa yawa ning himo siya kasabutan sa yawa para lang musikat o tagaan siya abilidad nga makamao siyang drawing da madato siya mao na nga ikaw nga nagpatato makontaminated og apel or sa imong pagpatato naay mga immoral nga mga buhat, for example gasuyop kag siyabop aron di sakit, nakig-sex baka anang gatato nimo kay wa kay ikabayad man na bilangkad lamang kadiha kay aron lagi tatuan kag libre. So kana siya mahimo na siyang opening sa yawa. Mao na ang imong tato pwedeng makonsecrate sa evil. So mao na nga posible siya nga makakos og oppression. Although kung naamang gani kay namatikdan nga sukad ko nagpatato nagsugod ang akong harassment, isulti na sa deliverance minister unyang palis kay naay exact nga prayer para sa tato. Maunay tubag. Okay, salamat, Brad. Ang iyang follow-up, Brad, na ba ko na harassment nga ma-encounter kung maggamit ko og Lucky Charms protection, evil eye, kinsi og bracelet. So kung naminaw lang tali mo sa katikises ganiha nga kanang mga butanga doorway sa yawa, so nazo kay harassment. Although posible ang harassment dili physical. Wa kay sakit, healthy ka, pero ang atakihon sa yawa ang imong spiritual or emotional nga bahin. Negative kanunay ang hunahuna kay tawag demonic obsession. Kanunay nimong mahinumduman ang mga sakit nga kagahapon, controlled by negative emotion. Harassment man na sa yawa. Pero wa kay sakit, normal. Wa ka giubo, wa ka gihubak, normal ka mulakaw, pero abnormal lang kag panghuna-huna. Ano man kay dali ra ka masuko,
saputon ra ka nga way rason, natinga imong bana kay galingkod ra mo og TV, pagkataw-taod imong gipuspusan og termos imong bana kay ning ning kalit ra kag kasuko, kay ga-imagine ka ang imong imagination gauna nga naay kabit imong bana bisag di tinuod. So kana siya mao ni mga isa sa mga harassment ana or financial oppression. Igon sa yawa ang imong trabaho, mo na nga imong income, source of income, tirahan niya og imong trabaho baka matinga ka kay gamiton sa yawa ang mga kauban nimo sa trabaho aron pasanginlan ka. Mataktak kag kalit. So mo na mga rason ana. O di ba relational problem nga naa kay bisag asa kang dapita dili ka ikasinabot sa mga tao. Naay personality disorder. So mo na mga example ana sa mga harassment. So mo na nga kanang mga lucky charms tanan dili gyud na makaayo. Although muhatag ang yawa og temporary nga kaayuhan. Na siya ihatag kay aron mo trust ka nang dapita, mosalig ka di na ka mosalig sa Ginoo, pero hinumduman temporary ra na. Ang yawa di gyud na makahatag og kalipay kay siya mismo way kalipay. Og dili pod mosugot ang yawa nga ang tao makapahimos sa daghang mga kalipay kay nganuman kay di masina man siya sa tao nga magmalipayon. Although dunay mga pipila ka mga cases nga ang yawa pasagdan ra pod niya ang tao nga magpahimos sa kalipay aning kalibutana kay nahibaw ang yawa nga kining tawhana malumos na ni sa kalipay, makalimot man ni Ginoo, mamatay ni ngaway pag hinulsol, amo ning dadon sa mong gingharian sa impyerno. So mo na magbantay ta ana mga igsoon. Mo titubag. Okay. Nanabay na human pagsulat pangutana? Wala? O, nabay pangutana? Gamit ang microphone. Wala? Payo ko, Brad. Payo ko dool, Brad. Katong mga papel, kung dili magamit, ipalog na lang kog balik ha. Kaya rin magamit na ugma pohon. Imong alan, Brad. Nya imong pangutana. Mayong buntag sa tanan, no? Ako si Cirelo Amor, taga Luway. Kanang akong pangutana, kanang medyo practical as of days. Kay almost kitang tanan nagamit sa binag-o nga gitawag na to cellphone. The cellphone, doon na may relation sa atong religion as a Catholic. Doon na ba'y hindrances, doon na ba'y mayong efekto, doon na ba'y kay ang cellphone ko as of now kumpleto na tanan sa o kung sa imong pangutanon sa cellphone mo nang the cellphone has a relation to our religion as a Catholic. Yang buto pasabot, bro, na by advantage o disadvantage ang cellphone karon. Okay, so about sa technology. So unsa may baruganan sa simbahan sa paggamit sa technology, sa internet, cellphone, sa AI. So unsa may baruganan simbahan ani? Although ang simbahan wala mo pugong sa gitawag nato og development sa tao. Kung kini nga development, kung ang technology, kung gamiton siya for the common goods, dili na siya dautan. Kay kini deng teknolohiya, mura na siya kutsilyo ba nga dili ka makaingon og immoral o moral. Ang kutsilyo pwede nimo nang gamiton sa maayo, pero ug imo nang gamiton pagpanulis o pagpanglubag tao, ana ang dautan. Sama nga ang technology, kung gamiton nato ni nga instrumento nga kanang maduol ta sa Ginoo kay mag-search ta para sa unsay mga document sa simbahan nga molambot tong pagtuo, dili siya dautan, dili siya hindrance sa tong pagtuo. Pero kung gamiton ni nato sinaypon paggamit, sige na tagtan-og pornography, wa na tay panahon sa pagampo, wa na sige na ta paghimantay sa tong silingan, sige gapalo ta sa silingan nga gapante-pante o gabra, sige kag like dito kay tan-aw kasi mong silingan nga gasayaw-sayaw nga murag tabili nga naputlag iko nga TikTok. So nahimo siyang hindran sa tong pagtuo. Dautan gyud siya. So mao na nga ang teknolohiya
kinahanglan nga ato ning gamiton para sa atong kaayuhan o para sa common goods. Pero kung gamiton nato ning sinaipon nato naa nato ang pagkontrol niini. Sama sa sundang og sa kutsilyo, naa nimo ang pagkontrol. Gamiton ba ni nako sa maayo o gamiton ba ni nako pagpanigbas og tao? So depende na nimo og unsaon. Mao ra po na sa technology, ana siya mahimong hindran sa pagtuo kung ang technology gigamit nato nga nahilayo na noon ta sa Ginoo. Mao ito bag. Unsa man kining Montanism o modern Montanism? Montanism. Unsa man ning kining Montanism o unsa man pod ning modern Montanism? Unsa may sabot ani? Ang Montanism mga igsoon, usa ni siya ka grupo o heresy atong tuig 156 AD. Kisay nakaabot ani? 156 AD. Nay nakaabot? Abi kog naa. Dito ni sa ang founder ani si Montano. Mo nang gitawag og Montanism kay kini nga erehiya ang pasiugda ani angan sa pasiugda si Montano, dili si Cesar Montano ha, Montanos o Montanism. Unsa may pagtulunan sa mga Montanis? Mao ni nag-ingon sila nga ang Espiritu Santo kuno padayon nga naghatag og mga public revelation nga gawas na sa Biblia. So meaning do na pay further nga revelation labaw sa gipadayag ni Kristo og sa mga apostoles. So na sila mga private revelation, mga pananawon ning ilang na focus. Pero ang pagtulunan sa Simbahang Katoliko nga ang balaang kasulatan gikan sa panahon sa kanang Book of Genesis taman ra gyud na sa Book of Revelation kay ang katapusang apostoles nga namatay si San Juan. Mao na nga ang public revelation gikan sa Genesis taman ni San Juan. Wala nay laing public revelation ana wanay mga bag-ong pagtulunan pagpadayag ang Ginoo anang human ana. Unsa ang mga Montanis kay nagtuo man sila nga naapay labaw sa Biblia. Naapay lain ang revelation ang Ginoo. So why salig sa revelation ni Kristo? Mao nay sayop ana. Unya nag-focus sila sa mga prophecies. Wa na sila maminaw sa mga magisterium sa simbahan. Sa kining mga Montanis pod, dili na sila pwede maminyo og otro ibutang ta mamatay imong asawa, imong bana. Dili ka pwede maminyo og otro kay para la makasa ka. Unya matud pa pod nila nga kung human sa bunyagan ka, makadawat ka sa grasya nga makasantos panahon sa bunyag ug makasa kuno tag mortal human sa bunyag dili na kuno ta mapasaylo sa Ginoo. So di sila motuo anang kumpisal. So mao na nga gi-condemn sila sa simbahan. So kini di ang Montanism gi-condemn ni siya atong tuig 177 to 200 AD. Official ni siya nga gi-condemn sa simbahan ug wala nay nahibilin aning mga membro ani. Pero ang ilang mga pagtulunan matawag nato nga kaning mga spirituality naapay nahibilin karon kanang gitawag og modern Montanism. Unsa man ning modern Montanism? Kadtong mga bisan pagkatoliko ka pero nagtuo ka nga ang private revelation kanang mga damgo, mga pagpadayag nga nay gipitaag mensahe sa Ginoo labaw pa na sa magisterium. Usa ana kanang devotion sa Maria Divine Mercy kanang seal of the living God. Mao nay usa sa mga sign ana nga ang iyang pagtulunan sukwahi sa official teaching sa simbahan kay matud pa dunay mga bag-o nga revelation ang Ginoo. Kung duna man gani mga pananawon sa mga santos nga gi-approve sa simbahan, gi-approve na siya kay dili siya supak sa public revelation. Lain pang sign sa modern Montanism. Kining mga tao nga nagtuo sila nga ang gift of tongue, ang gift of healing, gift of prophecy mas labaw pa kaysa sakramento.
katong mga tao nga nagtuo sila nga ako kay naa ako'y gasa sa pagsulti sa pinulungan, labaw pa ko sa pare. Mao na nga kining akong pagtulunan mas labaw pa ni kaysa gisulti anang obispo kay wala na siya speaking in tongue, wala siya gift of tongue, modern Montanism na focus rata sa mga gasa ug atong gisalikway ang magisterium ug ang mga sakramento. Mao na iti mailhan sa modern Montanism. Mao titubag bro Leo. Okay, dugang pangutana. Good morning sa tanan. Nang akong pangutana kay dili daw mi allowed mubasa sa deliverance book sa akong inahan. Ilabin na ni-react siya. Kay iya rason, kana ko nung masuko og mangusi sa anak, angay pa ko nung naikumpisal. Sa akong side, Brad, nagpractice man ko og cares every month. Mao man ni ang giingon sa nagsulti ani ang senior officer sa exorcist ministry. Dili ba daw mi pwede mo basa og deliverance Brad nga nag-cares man mi every month. So ako ra nang gitubag ganiha nga ang mga anak dunay katungod nga moampo sa ilang ginikanan. Kung kinsa may gatudlo nimo ana nga dili pwede nasayop nang gatudlo ana. Kung pare man ganang gaingon, posible nga ang pare nga nagsulti ana is dili siya exorcist ug wala siya experience sa exorcism. So mao na nga kami dire labi na ang ubang mga exorcist gidasig yod nga muhimo tag prayer of deliverance sod sa atong pamilya. Kay ngano man 10% ra ang among mahatag ninyo. Ang 90% nga paningkamot gikan na ninyo. Mao nang kamo ang mo fight sa yawa. So muna pwede kamong mga anak kung di makahimo ang iyong ginikanan, kamoy mag-deliverance sa inyong ginikanan. So mao na nga padayon sa pagampo sa prayer of deliverance sa kondisyon nga naa ka sa estado sa grasya. Ingani ha, kung wa kay kasal, magpakasal. Kung pananglit ganang emergency na gyud nga nagiatake imong ginikanan, lawa pa ka makasal, naa ka sa state of mortal sin. So ayaw gamita ang prayer of deliverance nga direct command. Gamita ang intercessory prayer nga deliverance kanang naa sa handbook nga blue. Kay kana siya dili ang direct command God kanang in the name of Jesus I command you Satan. Di ka pwede mo direkta ana kung naa ka sa state of sin. Pero kung naa ka sa state of sin unya tabangunon nga sakop sa pamilya, di pwede ba kung magampo? Yes, pwede ta magampo, pero diretso og pagampo sa Ginoo. Jesus, I ask you to command Satan to depart right now. So to pa, instead nga mo direkta tag mando sa yawa nga laya Satanas, di ta makapalaya ana kay wa tay otorite, wa tay grasya. Pero pwede ta makahangyo sa Ginoo nga Ginoo tabangi ko nga bisan og makasasa ko Ginoo giangkon ako nga naa ko sa estado sa sala pero nakita nako nga tabangunon man gyud akong inahan, tabangi ko Ginoo nga imo untang palayason ning yawa nga naghasol sa akong inahan. So pwede na siya sa mga emergency o mga difficult cases. Mao na itubag sa pangutana. Okay, follow up niya nga pangutana Brad. Mayon siya Brad, gabasa man may og renouncement prayer kay maturture man ang mga demonyo. Unya, may dool may pari exorcist ministry among gi-share ang encounter. Pero ang pari miingon, dili na daw pwede balik-balikon pagbasa ang renouncement kas ara daw kay nadungog na kuno sa Dios ang pagbasa. Kas ara kuno basahon ba, dili na kuno balik-balikon ang renouncement. Matud pa sa pari nga ilang giduolan. Okay, so tinuod ba nga kasara ang puon ang renouncement? Nagdepende siya sa kaso. Kay nga ni manggod, ang renouncement, ana nimo mailhan kung unsa kag kalawom ang attachment ang pagkagapo sa yawa nimo. For example, arita sa unholy soul ties, daghan kag bae o daghan kag laki nga gitilawan, unsa nayawaan. Inigbasa ana sa renouncement sa unholy soul ties, muriak ang pasyente na ay violent reaction. So meaning, kini siya nga part sa imong kinabuhi, gidominate sa yawa. Siya ay nagdominate. Mao na nga, nagkinahanglan nimo nang i-renounce kanunay, hangtod muhawa ang yawa. So ang renouncement, pwede kasa, basta kinasing-kasing sa mga mild cases, pero sa mga bugat nga kaso nga katong giharas gyud, gikinahanglang balik-balikon ang renouncement prayer hangtod nga mulayas ang yawa nga nakapariak sa maong renouncement prayer. Mao na itubag.
Okay, dugang pangutana Brad. Unsaon man nako or unsa akong buhaton Brad aron makasangyaw ko pag-ayo. Unsa kuno yang buhaton aron makasangyaw siya pag-ayo? Unsay imong buhaton aron makasangyaw kag paayo? Una gyud magtuon. Kay unsaon man nimo pagsangyaw o wa ka kay bawog unsay isangyaw. So asa na mabasa sa kuan bro? Panultihon 19:2 bana nga ang kadasig nga dili ubanan og kahibalo walay kapuslanan. So mao na no nga og gusto og nadasig ta sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, una natong himuon nga magtuon ta. Magtuon ta sa atong pagtuo mo na nga naay seminar sa CFD, maapil ta. Og naay mga sa Bible Apostolate sa parokya, maapil ta. O gusto ka nga mosangyaw gyud, mosud ka pagkakatekista, kay opportunity na nga makasangyaw, kay ron naay training nga magian. Kay dili gyud ta makasangyaw kung dili ta magtuon. So kami ning abot mi anin dapita wa po na magpasabot nga wa po may magtuon. Panultihon 19:2. Dili maayo ang kadasig nga dili ubanan sa kahibalo. So mao din ano nga bisag dasig kay ta mosangyaw kinahanglan gyud ta nga atong bakunahan og kahibalo ang atong salabutan kay aron mahimo tang epektibo sa atong pagsangyaw. Hinumduman nato mga igsoon ang kadasig lumalabay rana. Pero inikawa sa kadasig, di na po kaganan mo sangyaw. Samot maluway kahibaw. Pero bisan pag gikapoy na ka mo sangyaw, pagkangan nga nakasabot ka, nahibaw kag unsay isangyaw, bisag nawa ang kadasig, makasangyaw gihapon ka, kay kahibaw man ka og nakasabot ka sa imong gisangyaw. So mo na ang gusto kang mo sangyaw, pagtuon. Mo na unang buhaton. Pagtuon, pagampo, ayaw jud buwaga ang pagampo og pagtuon. Kay ug igo ra po kapag magtuon di magampo, mahog ka naghambugiro kadugayan. Mao na itubag. Okay, dugang pangutana aduna ko'y pag-umangkon nga nag-allergy taud-taud na gyud. Wa nay daghan na siyang daghan na siyang tambal apan wa jud maayo. Naa kay posibilidad Brad nga naay kalabutan ang bad spirit nga nagpaluyo ani. So ato hinumduman nga katotong hisgutan ganihan na ay duha ka mata nga sakit, natural illness ug preternatural illness. So kanang iha kanang daghan na siyang mga tambal, mao ba na bro? Ibutan diha nga daghan na siyang Daghan sa tambal bro kay allergy. Pero wala pa akon maayo. Dili gyud mamaayo pod ang ali kung pananglitan ha normal na nga natural nga abalatian. Dili gyud mamaayo ang allergies kung dili pug ka maglikay sa mga pagkaon nga idili. Muna timan-an nato nga naay ipangdili ang doktor. So mutuman ta sa mga pahimangno sa doktor aron mamaayo ta sa ilang sa ato mga sakit. Kay ang mga doktor instrumento sa kaayon ayuhan. Pero pananglit gihimo na nimo ang tanan nya wala gyapon mamaayo. So ato na mailhan pod unya kung naa man niya sa karon kung mag-react na sa mga sacramentals so posible nga iya sa ang ugat hinungdan niya ng maong balatian ang demonyo. Pero dili po nato lagi i-spiritualize tanan. So, posible, ang atong buhaton nga, musunod lang ta sa proseso dire, aron mailhan nato kung nayawaan ba na-atake ba sa yawa or hindi. Again, duha ka mata nga sakit, natural illness and preternatural illness. Natural illness, musuman ta sa mga pahimangno sa doktor. Ang preternatural, mahibal-an na nato dire sa mga proseso nato dire. Mao na itubag. Maayong buntag mga brothers. Ingon siya din ni Brad, why does God allow suffering? Di ba loving God man siya? Kay nganong gialaw sa Ginoo ang sufferings tungod kay ngani ha ang kitang tao gibuhat ta sa Ginoo nga dunay salabutan og free will kabubuton. Unya kasagaran sa mga suffering sa kalibutan dili ni tungod kay ang Ginoo ang nagama ani kundi epekto ni sa sayop nga pagpili sa tao. Pero gialaw lang sa Ginoo nga ang tao bisan og mao na iyang gipili, gipasagdan lang na sa Ginoo tungod kay nasayod man ang Ginoo nga kun ang tao moduol niya makahatag siya og kaayuhan gikan sa dautan. Pareha ra gud na nga dili unta kabubuton sa Ginoo utan tanaa kay kwarto. Dili nimo kabubuton nga kawaton ulong kabon ang kwarto.
pero nakakita ka nga gilungkab og kawatan, gialaw na lang nimong lungkabon kay nahibaw man kang madakpan ra gihapon na nimo gihapon. So mo na nga gialaw sa Ginoong mga sufferings una tungod kay ang mga sufferings kay una kasagaran sa mga sufferings bunga sa atong sayop nga desisyon. Aron pagmangno nato nga dili nato angay abusaran ang gasa sa Ginoo. Ug ikaduha, ang mga sufferings kung ato ning ihiusa kang Kristo, mamahimo ning redemptive sufferings. Kay si Kristo gani nga waysa nagpakatao siya ug mi-embrace siya sa mga sufferings. Kay para ni Kristo, pagpakatao ni Kristo, giusab niya, gihatagan niya og kahulugan ang mga pag-antos. Kay ang mga pag-antos di ay makatabang ni sa atong kabalaan. Mao nga gialaw sa Ginoo nga mag-suffer ta, di ba? Sa atong kasing-kasing nagyo tay desire for happiness, nangita gyud tag kalipay. Mao na nga ang kana nga kalipay matagbaw maangko na to ang katagbawan o kahingpitan sa maong kalipay dito sa langit. Mao na nga ang Ginoo i-allow niya nga magantos ang tao aron makarealize ta nga ang kalibutan dili mao ang tinuod nga kalipay, kinahanglan kong maningkamot para sa langit. Mao na Christian meaning of sufferings. Mao ni tubag. Okay, dugang pangutana Brad. Pwede ba mohimo og deliverance sa balay sa akong igsuon nga atoa sa layo? Ako'y ilang gibinlan, pero dili sila Katoliko. Pwede ba ko mag-deliverance sa balay? Hello. Kung ang tuyo nimo pag-deliverance sa maong balay kay ikaw ang gipapuyo karon unya na kay nakita, na kay na experience nga mga harassment, so pwede nimo nang himuon. Pwede kang mag-deliverance sa maong area. Pero para safe, kay dili man ikaw ang tag-iya sa balay, wala kay direct authority. So ang formula sa prayer nga imong gamiton, dili direct command. Ayaw kaingon nga in the name of Jesus, I command you Satan to depart right now from this place. Mas maayo nga ang imong gamiton ang intercessory prayer. Naa na sa handbook ni Father Sikia, naa na sa guide among gibutang, tanawan ninyo, kay kanang prayer nga para sa pagdeliverance sa balay, intercessory prayer na siya daan. Safe siya gamiton sa imong balay o bisan pag mo travel ka mo ato kag hotel, infest di ka katog kay murag nakita nimo nga kini nga hotel mura mag-infested, pwede nimo gamiton to nga prayer kay kadto nga prayer ni Father Sikia, intercessory prayer, intended siya para sa mga laygo. Mao na nga pwede to nimong gamiton. Mao to ba? Okay, ang katong giingon ni Brad Sherwin, mao ni siya ang guide. Mao ni ang guide sa pagdeliverance sa balay. Kung magpalit og black nga handbook, naagi na siya pataban nga guide sa pagdeliverance sa tao o sa balay. Dugang pangutana Brad, matud pa niya, Brad, dili ba mortal sin kung magtrabaho og Domingo? Daw bi Brad kung musimba pag man og trabaho. Okay, klarohon to ni. Ang mortal sin mga igsuon dunay tulo ka kondisyon. Ato ning tarungon ha. Kanus ata makasa og mortal sin kung magkuyog ang tulo ka kondisyon. Number 1, grave matter. May ka grave matter ang maong buhat supak gyud sa kabubuton sa Ginoo. Seryoso nga buhat. Unsa may example anang 10 commandments. Og apil na sa 10 commandments yung pagsimba. So, ang di pagsimba, grave act na siya, o atong supakon. Seryoso nga buhat. Ikaduha, full knowledge, nahibaw ka nga sa ang maong butang. Ikatulo, full consent, kabubuton nimo ang pagbuhat sa ingon. Giplano, wa ka mapugos, kabubuton yun nimo ang pagsupak sa ingon. So, mao nang kung magkuyog ng tulo, anak ta makasa og mortal sin. Aretas Domingo. Nganong wa mo simba sa adlawng Domingo, nahibaw baka nga sugo na sa Ginoo, nahibaw. Pero kanang imong wa pagsimba, napugos ra ba ka ana tungod kay kanang naay grabe nga panginahanglan, wa mapugos kay ang rason nganong wa mo simba tuan na muwang o dili baka tuan na ligog dagat kay pilosopo man kang dako bisan pag wa kay eskwela pilosope muingon man ka nga ligog utag dagat di bitaw mudagan ng simbahan.
Manong man pong dili ug mao man ganina, manong di man po kamo simba una nga di man pod mudagan ng dagat. Labong bitaw ng dagat ug mao na imudong sa atong bay, managan po ta, mahadlok po ta. No, mao na nga mintras ang dagat wa pa mudong sa ato, mao na nga ay dili na to angay kalimtan ang Ginoo. Pero kung wala ka makasimba tungod sa grabe nga panginahanglan. Ato i-take note ha, grabe nga panginahanglan, grave necessity. For example, dinalian nga trabaho nga kana nga trabaho is kanang ug di nimo na mahimo mawad-an kag panginabuhi, example, emergency, but di kanunay. So pwede siya, doktor ka, na o di ba midwife ka, naay manganak ana, pwede ba day kamo ingong unsa ra panganak kay mosimba pa ko? O dili ba kaha gaatiman ka grabe nga masakiton nga di kabiyaan mao na nga nadyo kay bugat nga rason nga di ka kasimba o dili ba ka ikaw ang nasakit grabe ang imong sakit dili gyud ka makasa ana ngano man kay naa may bugat nga rason. So katong ikaduhang pangutana, pwede ba nga mosimba una human mo trabaho? Pwede, basta kay ning simba na ka kay imo namang na buhat ang imong obligation sa Santos nga misa. Pero mas maayo gyud unta nga sa adlawng Domingo igahin nato ni sa pagpahulay sa atong lawas ug ato usab nga mauni ang adlaw unta nga palawman nato ang atong espirituhanong kinabuhi kay ang tao lawas man og kalag. Nga dili lang kay ang lawas ang gipapahulay, ato pong giatiman ang atong kalag sa adlawng Domingo. Mao unta nay purpose ana. Pero tungod lagi sa grabing panginahanglan, mao na nga mapugos na lang kag panarbaho kay wa kay choice panginabuhi nimo para sa kaayuhan sa imong pamilya. Kung nakasimba ka una, why problema? Mao to'y tubag sa pangutana. Okay, dugang pangutana Brad. Matod pa din ni Brad, unsay kahulugan kung naay mamatay, kitang nanambong, musuong man sa lungon? Jamog yun ay kahulugan og are sa pagtuong Katoliko kay wa man gitudlo sa simbahan. Gani sa Deuteronomio 18, 10 hangtod sa 11 giklaro gyud na nga ayaw mo pagsundog sa mga patuo-tuo kay sa 11 kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat ni mga butanga. So dili de tinuod nga way mawa og motuo. Ang dakong mawa ana kay mabugto ang atong relasyon sa Ginoo, mahimulag tas Ginoo. So ang rason ana nganong mosuong kuno sumpa sa kamatayon. Hala suong mo kay aron dili kamoy sunod ilubong. Karon, ingani ha, gasuong-suong ka ng lungon kay mahadlok kag ikaw mosunod og kamatay. Karon kay ning suong naman ka, garantiya ba na nga di na ka mamatay? Nga gisumpa naman kamatayon. So kana nga pagtulunan, why scientific explanation labaw ng why theological explanation. Mao na nga hungaw, empty na siya nga pagtulunan. Mao na nga angay gyud ng isalikway. Kolosas 2:8. Matngunin ninyo nga dili kamo matunto sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o sa mga espiritu nining kalibutana apan dili di ay gikan ni Kristo. So tanan nga mga pagtulunan nga kabilin-bilin sa mga katigulangan basta dili na gikan ni Kristo, dili na angay tuuhan. Mao nay tubag. Okay, dugang pangutana, mayon siya ari, Brad, ang akong mga bukton ug mga tuhod, sakit kayo kung na ako sa among balay. Kung to ako sa balay sa kong anak nga giabangan, mawala ang sakit. Nakaroon nga niya na po ko rin sa simbahan or sa ministry, sakit na sad kayo og naay og naapay daghan langaw nga sunod-sunod nako. Unsa may akong buhaton, Brad? So isulti na sa case officer o deliverance minister ang imong problema unya para ma-check nato ngano nga nakasinati kag demonic oppression. Kay kung pananglit ka ng imong sakit, adto ra na mo atake sa balay ug mogawas kay sa mong silingan mawa imong sakit o tinuod man gani na sure gyud ta nga infested ang imong balay. Nya ngano man kang nimbati man imong nanakit man imong lawas kapag abot dire, mao nay kasagarang simptomas sa mga tawo nga nazoy demonic presence. Gani ang uban kanang possess inig paminaw pa lang sa talk mo react naman gani. So once gani nga musod ka sa mga sagradong lugar, maglabad ang imong musakit ang imong tiyan nga di masabot, maka-feel kag uneasiness
di nimo masabot ang imong gibati, mawa ka sa focus panahon sa misa, pero inighuman sa misa, manormal ang tanan nimong gibati. Klaro jud na nga naay demonyo nga gasunod-sunod nimo nga angayng palayason. Mao na nga angay ka nga musulti ana sa deliverance minister unyang palis kay para matabangan ka sa imong problema. Mao na itubag. Okay, follow up niya nga pangutana, Brad. Ingon siya, Brad, pananglitan na ay nagpuyo-puyo nga puros lalaki, puros babae. Kanya na po yung nagpuyo-puyo nga babae o lalaki, wala makasal. Asa man, Brad, sa ilang duha ang dako og sala? So kanang duha, ibutan ta lalaki o babae gaipon way kasal o napoy usa gaipon nga puro laki o di ba ka puro bae. Puro so na dako nga sala sa mata sa Ginoo. No, dili ka angay mo ingon nga bintaha ning ahua, say bintaha nga parihara na gihapon og mamatay ka anang kahimtanga, maimpirno man gihapon ka og di ka maginulsol. Ingano na instead nga makikumpare ta nga mas dako ng imong sa kay ahua, dili na to nahuna-hunaon kay basta gani sala babag na sa atong kaluwasan. Mao na nga ang atong buhaton ana likayan jud na natong mga butanga. So kung pananglit na kay kaila ana ang imo ra gyung mahimo mao ang pagwali, pagtudlo nila, pagpresent sa atong pagtulunan. Kung di sila motuo, dili na to sila kontrolon, dili na to ipamugos. Ang sunod na tong buhaton iampo ang ilang conversion. Mao na ito bag. Okay, follow up nga pangutana, Brad. Ingon siya na ako yung mga revolto sa akong altar, Sagrada Familia Duha o isa ka buok nga Mama Mary. Magsige man og takilid, Brad, bisan ako nang ipahimutang, dugay na kayo, Brad, magsige gid siya takilid unsa may akong buhaton. So ato isulti po na sa deliverance minister unya ang imong concern kay para madiagnose siya kung infested ba ang imong balay or basin rag na po'y bagtok na agianan ana mo nang mutakilid. No, dili man jud nato pwede i-spiritualize tanan. Mintras naa patay makitang natural reason, dili gyud na nato ikapasangil ditso sa yawa. Pero kung makita nato nga murag imposible yung mahitabo nga mulihok na siya, so ana na ta maka-conclude nga dako gyud kay posibilidad nga infested ang maong imahen baka ha o ang imong balay tungod kay infested ng altar nga imong gibutangan sa imahen, mao na nagparamdam ng mga espiritu diha nga tangtangan kay di mi muangay kay dili man na sila muangay sa mga sagrado nga butang. Mo bita usa sa mga sign nga infested ang balay, mga guba na mga sacred object na mga crucifix ipangbutang sa bungbong, mga tagak nga mabuak, mga medal nga mokalit og kabuak nga di man unta mabuak na metal man na nga putol. So isa na katimaan nga infested ang area. Pero aron masiguro nato, isulti na tanan nimong observation sa imong balay, isulti na sa deliverance minister para magiyahan ka unsay imong buhaton. Mao na ito bag. Matod pa din ni Brad, naabay pag-asa malangit ang mga manambalay nga namatay na. Yes, naagoy paglaom. Wala magtudlo ang simbahan nga tinuod ang occult practices sala. Pero wala magpasabot nga kinsa man ta makahukom kung naimpirno ba sila o wala. Kay kinsay nahibaw nga sa takna sa ilang kamatayon o sa hapit na sila mamatay, kung nakahinulsol sila o ilang gisalikway ang ilang gahom o nabalik sila sa Ginoo, naay chance nga maluwas. So, pero kung namatay nga way paghinulsol, murag malabo yung kaluwasan na. Pero kung nakahinulsol, so wala pa mamatay, so nganong dili man siya dawaton sa Ginoo. So mao na ito bag. Okay, dugang pangutana, Brad. Usa ko ka Katoliko, pero nisulod ko og kulto. Unya nagpabunyag sab ko og born again. Akong pangutana, kinahanglan pa ba ko magpabunyag og balik sa Katoliko kay gusto ko mubalik pag Katoliko? Ang tubag dili na bunyagan og otro ang usa ka Katolikong binunyagan, bisan pag ning tabok-tabok kag kinadaghanang relihiyon, dili mawagtang ang imong pagkabinunyagan. So unsa may buhaton? Duol sa inyong pare
kay aron isulti nga gusto kang mobalik sa simbahang Katoliko para matagaan kag adult catechesis, ikatikais ka, then ang buhaton ra na di na bunyagan, pakumpisalon ra kana, mo kumpisal ra ka dawat sakramento sa kumpisal o kanang profession of faith. So mohimo kag pagpadayag sa imong pagtuo. Mo nang ang buhaton mo duol sa inyong parish priest. Mao na itubag. Okay, dugang pangutana, Brad. Ang pag-ampo nga direct to God, epektibo ba kung mag-pray tag rosary? Epektibo ba kuno, Brad, ang yang direct to God nga pag-ampo pero rosary ang yang gibuhat? Dili lugar misa. Dili misa basin misa ang yagi grosaryo. Yagi niya og rosary. So, epektibo ba ang atong ang pangutana na ang saktong pangutana, epektibo ba ang atong mga pag-ampo? Unsa man ang pag-ampo, rosaryo ba na o misa o unsa pa nang batang sa pag-ampo? Tanang pag-ampo, yes, epektibo gyud na, dunggon gyud na sa Ginoo kung tinuod tang gaampo. Ingani ha, ang definition sa prayer is an elevation of our mind and will to God. Ang atong hunahuna o kabubuton, atong gipunting sa Ginoo. Karon kanusa man ang rosaryo maway hinungdan. Kung sa imong pagrosaryo, pero ang atong hunahuna tuas sa hinayhay. Tuas sa silingan. Ning tambong sa misa, wa ma-focus sa misa, kay nakaka-focus anang hamis nga paang hintapad nimo, dili na matawag nga pag-ampo. So ang pag-ampo, basta ang atong kasing-kasing o gunahuna o ato nang itupoy sa Ginoo, pag-ampo man na, dawaton yun na sa Dios, epektibo yun na. So dunay mga nag-recite og pag-ampo, pero taman ra sa pag-recite, ang hunahuna ming latagaw wa ma-focus sa Ginoo, posible gyud na nga dili mo epekto kay wa man makaabot sa Ginoo ang maong pang-ampo. Kay dili man na matawag nga tinuod nga pag-ampo. Mao to itubag. Okay, nagfollow up siya pangutana, Brad. Matod pa niya ang brown scapular o ang miraculous medal nga gibindintahan dinhi or sa lain nga church Katoliko, need pa bagyod nga ang pari may musulob ani. Kanang brown scapular devotion, pare ang musabong ana sa gitawag og investiture. Mao man ay balaod ana nga devotion. Kay ang investiture sa brown scapular is kanang blessingan ang scapular o blessingan pod ang tao nga sabungan sa scapular. Duha na ka prayer ang gamiton. Unya gibalaod na sa simbahan karon nga pare ra ang maka-investiture. Sa una pwede ra laygo. Karon gibalaod na nga pare na gyud ang mohimo sa investiture. Mao na nga og wa pa ka member sa maong nga confraternity, sa maong devotion, mao na nga magpasabong ka sa pare. Pero kung nagsabungan na ka sa una pero naputol ang imong brown scapular or na wala ba kaha, pwede ra ka nga mo kuha og laing brown scapular, imo bang kaha ipabless or imong isuot, no need na nga i-investiture pa kag otro. So kanang miraculous medal, pwede ra na nimo isuot ditso kung basta gi-bless na sa pare. Ipa-bless lang na, no need na nga pare may musabong sa miraculous medal. Walay rito ang simbahan para sa miraculous medal. Imo ra nang isuot. Mo titubag. Ang sumpayan nga pangutana, Brad, kay gi-bless dinhi ang brown scapular niya. Sila ang musabong sa ilang anak. Basin mao nay buat pasabot niya. Dinhi gi-bless ang brown scapular. Paabot sa ilang balay, sila mismo ang musabong. Kung ang inyong anak nasabungan na sa una, pero nawa lang ang iyang scapular, pwede kamo ang musabong. Pero kung wala pa, adto mo sa inyong parish priest, hangyua inyong parish priest nga siya'y mooy musabong kay naa may prayer ana para sa investiture. No, na kanang investiture nga prayer naa na siya sa nahibaw ang mga pare ana. Ang tanang pare nahibaw ana nga devotion. Mo na duol mo sa inyong pare og ipasabungi ang imong mga anak sa brown scapular. Okay, pangutana din ni Brad. Unsa kunoy kalainan sa doktrina sa simbahan o sa Ten Commandments?
doktrina pagtulunan sa simbahan unsay kalainan sa Ten Commandments. Ang Ten Commandments, appeal siya sa doktrina sa simbahan. Kag doktrina, pagtulunan sa simbahan, tanang pagtulunan sa simbahan. Ug ang Ten Commandments, appeal siya sa doktrina. Nasod siya sa pagtulunan sa simbahan nga ato ng tumanon. So mao na nga ang Ten Commandments part sa doktrina sa simbahan. Mao na ito bag. Okay, ingon siya din ni Brad. Unsa kunoy kalainan sa tawo nga giyawaan o sa tawo nga wala yawai? Samro. Unsay kalainan sa taong nayawaan o kanang tawo nga mayawaan, mailhan nato na nga og mayawaan na kay inig exercise ana naa jud na violent nga reaksyon. Ingani ha, ang makadiagnose og nayawaan ba ang isa ka tawo ang exorcist. Bisan gani kami, bisan pag sigurado gyud nga ang among tan-aw possess gyud ni, pero di gyud may mangahas og kami maoy mohatag og final nga diagnosis. Ang pare gyud nga exorcist makadiagnose ana. So mao na nga kung unsay timailhan ana naay mga sign nga violent reaction, aversion towards the sacred. So ang usa ka tawo nga wa mayawa dili siya mo react sa prayer. Kung wa siya masudlig yawa, dili walay reaction during sa prayer. Pero kanang mga nayawa ana jud nay reaction. Pero kinsay makadiagnose ana, dili kita, dili kamo, kundili ang pare nga exorcist maoray naay katungod pagdiagnose sa usa ka kaso nga kining tawhana possess o dili possess. Mao tito bag. Samot na nga dili albularyo, Brad. Samot na nga dili albularyo may makauko. Okay, may follow-up sa pangutana, Brad. Pwede ba ang holy oil o holy salt, asin, ibutang sa buho sa matag haligi kon magtukod og balay? Yes, pwede, pero kinahanglan nga mag-prayer of deliverance mo sa inyong balay. Idugang na siya. Pero ang importante ito, katong prayer of deliverance para sa inyong balay. Take note ha, basta inyong balay, inyong property, pwede. Ayaw lang yun mo pag-deliverance o dili inyong balay nga sa silingan ikaw ang gisugo. So, i-guide na lang ang imong silingan unsaon. Dili kay ikaw ang mangunay, kay wala kay authority. Aduna ko'y anak kinasal sa pare, pero nagkabulag o aduna siya karon gikapuyo isip usaka ginikanan kinsaman ang akong himuon. Unsa man ni? Aduna ko'y anak kinasal sa pare, pero nagkabulag o aduna siya karon gikapuyo og naay anak na. Isip usa ka ginikanan kinsaman unsa man ang akong buhaton. So una gyud nga ang trabaho gyud natong ginikanan mao man gyud ang kinaminyo naman na naman sa age of prison, pag may ra gyud, pag-remind niya nga immoral ang imong sitwasyon karon nga nakig-ipon kag lain nga kasado man ka sa una. So ingani og kanang pananglit mas maayo nga inyo nang iduol og sa inyong pare baka ha, or mas maayo canon lawyer nga pare kay para ma-check nato kung katong iyang previous nga kasal, katong unang kasal, valid ba to nga kasal or invalid ba to? Kay kung pananglit makita sa pare, sa labi na sa canon lawyer o sa inyong pares priest nga naay ground for annulment, so meaning depektoso ang unang kasal, mao na nga dakong posibilidad nga dili to balido. Mao nang once nga ma-declare na sa simbahan nga null and void ang unang kasal, ang imong anak karon pwede siyang kaslon og otro kay invalid man di ay ang unang kasal bisan pag sa pare to. Unsa may mga example anang ma-invalid ang kasal? Kanang napugos ra ang pagpakasal, kanang naay wa sa eksaktong panghuna-huna nga gikasal, shotgun marriage, ano ba? Gi-force o kanang wa sa o kinipon, why planong manganak? So, yan na mo bitaw interviewon mo ana
Wa gani mo'y plano nga manganak ang inyo magdogra nga di gusto nga dili open sa kinabuhi, so usa na sa makapa-invalid sa kasal. So mo na nga i-konsulta ninyo og canon lawyer o sa inyo bakang pares priest ang kahimtang sa imong anak para masusay nato kung katong previous nga kasal valid ba to o invalid. Kung invalid siya, makasal siya og otro. Pero kung valid tong kasala, di gyud to siya maanal, so naa gyud sa estado sa sala ang imong anak, imo ra jud nang may mayan nga nak maluoy ka sa imong kalag. Naghuna-huna ko sa imong kaluwasan, naa ka sa estado sa sala. So mao na itubag na.